Bakit sa Ebanghelyo alam ka nato? Higugmaon ta ang atong isikataon. Apan kung tinudlon ta ang pagserbisyo, musubay ta kabaharyo sama sa atong Ginoo. Dili sayo ang pagsunod kang Kristo, daghang tunog ang dalan na agian mo. Bukat ang krus na pasanon mo, pagkamatayo na nagulat kanimo. Si Kristo mismo nag-ingon sa mga tinunan, pagbantay kay panahon kamo biay-biayon. Prisuhon kamo og ilhon mga tampalasan, ug ang naa sa gahom tugman kamong silutan. Dili sayo ng pagsunod kang Kristo, daghang tunog ang dalan na agian mo. Bukat ang krus na pasanon mo, ug kamatayo na nagulat kanimo. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang tinuuhan, bulahan ang gidaog-daog, ibugal-bugalan, bulahan ang mubarog alang sa katarungan. Magmalipayon sila, ila ang gingharian. Dili sayo ang pagsunod kang Kristo, daghang tunog ang dalan na agian mo. Bukat ang krus na pasanon mo, ug kamatayo na nagulat kanimo.